Hello dahil po sa naghatag nga o pinaskuhan sa ako. Thank you kaayo nagduni Inday Melanie Gabiola. So timing kayo no nga karon no nag-ulan gid siya, gamit kayo nako ang jacket nga pinaskuhan gikan ni Inday Melanie Gabiola. Shout out kanimo Inday. Thank you kaayo. Merry Christmas and God bless. Mao ni no akong gipakita no nga nag-ulan gid siya tinuora diri sa amua. Sayo kayo sa kabuntagon nag-ulan na. So blessings gihapon ni siya mga kaabay kay ulan sa kabuntagon. Mao ni di ay ang amuang palebot. Hello dahil po sa naghatag nga o pinaskuhan sa ako. Thank you kaayo nagduni Inday Melanie Gabiola ang amo ang team leader sa TPC. So hinot kayo yung gihatag ng jacket nya. Gamit kayo karon kay kanang tunong sad kayo nga nagulan. So kani siya from Negros. Gikan ni siya sa Negros unya. Nakaabot gid siya og Cebu. Nakaabot gid siya sa Cebu. Gipadala na ko sa akong manghod niya. Akong manghod puting ibuga ani kay kuno hindot kaayo niya. Hindot mi siya tinuod lumoy kayo siya og panapton. Thank you kaayo ni Inday Melanie Gabiola ang muang team leader sa TPC loader station charot. Ako na siya isulog karon no kay ako ang lumoy jud siya as in. Hindot salamat kaayo day nga imo jud kong giapilan. Merry Christmas sa tanan si nan hindot gid siya. Hindot kay siya tela taas siya. Photo siya sa tuhod nan sasakto ra sad kaayo nga naabot ni gabi then karon diri sa mua nag-ulan nan sakto kayo siya tunong jud kayo nan then siya bulsa diri bulsa sa kilid og tikas ko kilid so duha ka bukya bulsa as in lumoy kaya smooth kaayo mao nga akong manghod na ibog jud kaayo niya kay pinaskuhan man isukuan kay ni siya kana ang nahanglan jud ni siya nga worth it kayo day. Thank you kayo day. Thank you. Merry Christmas.